Sa una, mga ka-idol, so dinhi sa sapa, ingon ani nga sapa, magbalon-balon mi diha sa kilid. Diha mi manglaba, nya diha maligo. Usahay gani kung lubog ang tubig sa among balon. Diha mi mag inom sa sapa kana maghimo mig balon-balon. No choice mi. So, puro buyag lang, mga ka-idol, no. Makahinumdum ta kung makita na to ni sapa. Hinumdum ta sa unas tong kaagi nga magligo ta diha sa sapa, maghimog balon-balon, mamaki, mamiyo. Oh. So mga ingon ani nga sapa. So tin-aw ang tubig. Tin-aw siya ang tubig niya. Lagi ni mga kasili, tiyo, isda nga gagmay naagi ni siya. So nindot kayo, mga ka-idol. Na kay mahinumduman ani nga ang imong pagpanglaba sa una. Ya, naligo ka diri sa ubos. Salom-salom ka niya sa babaw di ay nay kalabaw nga nagtuna nga naligo pod. So good luck mga na. Bye bye. God bless.